Hello. May buntag. Napunta diring napita. Halos kada adlaw na lang. Halos kada adlaw lang minadere. Karon nanapoy gidas just so dere. Rain or shine daw, gi-scam na pod. Kabaw na mo asa may padong basta na may dire napita. Ano sila gidaan ni Joshua? Ako gidaan ako dito. Sagay nga ninyo? May kaila? Ito, si Rap Deco. An. Ched. Ikaw. Ano kayo shout out? Sa channel din mo ikaw. Robbie Boy Wonders. Yeah, si Pit. Si Toklod TV. Ingat kaya nga sa kuan. Kita na ta dito sa Badjang. Nanami dere for the end time sa Badjang. Kani sila first time nila dere sa Badjang. Yeah, gawan to good. Vlog, yun na vlog. Ano na eh. Giwan ang Badjang, rain or shine. Say hi, babe. What's up, what's up? This is your first time in Badjang. Enjoy. Kinanglan dyan mo ma-enjoy. Sino na? Saya buntag. Baduman. Weekdays. Buntag. Kay kanito rin, after ani napay sunod unta nga doon la kayo. Pwede na motoron. Motor pagsaka, kapoy na mag-take tindak pasaka. Dali mo hatak dire? Hindi, dito na. Ayo dire. Aligi ba dire sa Cebu ba ini? Ano mo? Bike? Bit ni mo. San Carlos side. Bit. Angkas ka, bit-bit mo bike. Pwede po, paguroy mo, pero tinanglan ko. Kusog na bagay na sila padagan diha. Kabalon ko mo bike. Lahi man ang bike sa kanang giguroy ka o kanang ikay musikad. Badjang for the end time. Fast forward na lang ni kay sige tagbalik-balik ka na yung trail. Daghan na kay video dere. Kana para madali ta. Enjoy na lang mo sa trail.
more than 5 minutes now. Wala pa gyapon sila naabot. Probably 10 minutes. 10 minutes na ang nilabay. Wala pa gyapon sila niabot. Saan nakato sila dito ron? Still waiting. Asa na sila napita ron? Abot din ito rin mga probably 9-10 minutes sila, mga more than 10 minutes na may gahuwat dito rin kapag apod sila naabot. 10 minutes since naabot ni dito rin. Awan, dapat ginahinay lang dito sila dito ron kay slide kayo. At torasad maginahinay sila dito kay slide kayo. Waiting patiently. Abot na gitaon sila. Hinay guys. Joshua nagkuhan. Nalingaw baka ni si Joshua ni. Musta sir? Basta man. Kira waray. Tang doha. Ito may emergency. Sige naog. La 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 la. Waiter ay. Water. Ay pa na sa sunod. Kuha pala ilingkod na ligitan mo. Di mo barog. Buti at ako sister. Ano gitadluan? Ato kalunasan. Gitadluan kung Ato kalunasan. Camp. Atos camp. Sugod mo motor? Oh, ilang ko to? Fighter. Nya, unsa may kuan? Mas stop ko doon. Ha? Lingaw kayo. Lingaw kayo. Ato na niya kalunasan. Oh. Wala po na dito. Ato man training grounds. Ang ginuha. Among training ground dito. Oh. Bani-bani hunt dito. Oh. Little bit of everything man. Makaton juga dito. Nay step kay nga dulhog, nay sakto ra nga dulhog, nay rakis, nay berm. Ano sila? Kani, hinahinay. Bike. Bike sa likod. Nunong man. Lakaw. Kuya, yang ligid eh. Slide ka na yang ligid. Okay lah. Ya, enjoy. Kasugaw. Suka nga paklod.